na siya. Magsamak tayo dito. Ay, ang buhok pangit. Tira naman eh. Ha? Hello! Good afternoon. Dami na rin sa rice. Basta kayo humay. Basak. Rice field. Oh, very good, sister. Thank you. Ano siya? 1 week na lang. Abiso na ni siya. Kaya nahinog na kayo ba? Kani. Pag tanom isa ra ni kabuok. Pero pag tubo, daghan na kayo siya. Paana? I know, right? Napa sa iba, bawa pa siya dyan na munga. Wa pa nahinog. Di, wa pa na mo. Ay, nanay bunga pero wa pa nahinog. Ano siya ikasuporta sa atong pagkaon? Mama. 3 times a day. Mama. Pilay nga na pa. Gikan mo ko sa pool. Gikan mo sa pool. Pabaylo ako humay maha. Pila ka sako imo day? 2 ka bakid. Kabakid. Imo pong maisante. Abis tawag ma. Pakuha kog 2 ka bangan nga sibuyas. Manaigsoon ni Bukid Vlogs. Muna ijang sibuyasan. Kana siya. Dako ni siya nga sibuyasan. Dako siya na. Nakustunga. Day. Kana iyang anak. Ijang pagumangkod ng ni Bukid Vlogs. Say hi to the camera, guys. Hello. Welcome to our vlogs. Channel. Welcome to our channel, Bukid Vlogs. You know, may kapayas. Ang laki. Ito, bunga niya. Ang laki. Kapoy ma? Asagad be? Yellow lagi siya sa dyan ano. So na pa ilang pichay nga pinating. Pichay na siya. I mean, radish. Radish day, radish. Uy, ansay radis. Radish na, pichay. Okay, pichay lagi. Ito, na malaki na siya. Malumak dito kapag Dalaki. lubaki na siya. Model ng kapayas. Na, sadya taguan mo. Hello! Way gibuhat. Balingan si Bukid Vlogs. Hello guys, ang laki na nito. Ito maliit pa. Lahat Ito sa no malaki. kay yellow no? Oh, datag aso na ba ni Majiji? Bisan gamay ang punuan. Apang hatag dyan naman. Gamay siya niya ni Ito naman ang mga sili ni mother ko. Ito naman okran niya. Sari-sari. Ito sibuyas. Ito yung pinakagusto ko sa lahat dito. Ayan. Ayan. Siling na Hindi buyo. yan, ate. Ayan. Dali. Siling na buyo. Ayan. Dali, ate. Ito ba yun? Diyan ka Ayan o. nataskan. Ang daming bunga. Maraming bunga. Ayan. Ito, ate. Tapos ito. Ayan, sobrang laki. Pwede pitasin. Pwede harbisan. Pwede harbisan. Yan. Muna siya ang tanong sa. Ito naman ang Ayan. gamay. Ang laki na. Pwede na to pang ano pag may ano sa tawag sa dinuguan ma? Dinuguan. Ito naman yung Dinuguan. yun na. Tapos pag naghalang-halang ka, ha? hinala. Hinalang. Wag isimuti mo ng talong. Hala. Kaya nga sa kaon. Ito naman, ito yung malaki. Malaki sa lahat to. Ito naman yung pangana. Para siyang yu. Yeah, binubulig siya. Ay, grabe siya. Ganyan Manguha ko dani injang kadlawon. Ito, nakakuha na ako guys. Oh. Ayan. Ay. Dagko Mani. siya. Dewak wak be. Uy! Mao lagi na mawakwak. Mana ni?
Si Bukid Vlogs nangawat og mani. Joke nanguha nag-harvest jag mani. Dabong guys. Dabong siya. Way makakita sa guwang. Ay nibot yung daan. Haman, haman, haman. I found it. Ito guys, oh. Ayan. Pinag-aagawan namin. Ay, panghatag dyan. Hey, nako isa. Turok naman siya. Turok na. Hindi pwede makaon. Uy, di mo. Parang ganyan ang unan. Ayun! Yeah. Agawan pa eh. Dawal. Wala namang good. Amo na. Rona, di kinalami ang mani dani. Na. Hamagbag ni banan. Naadto to ate. Napay duha dito kabangan. Ako guys. Ay, grabe ma. Dahil pila na ka minutes dahil. Kaglagi ka sa panakana. 6 minutes and 32 seconds. Sumpay na ito. Nangawang. Guys, nga ko kamong gay, tanen. Lawodon, kay way sudaan. Diya, mga pa ko diya. Diya daghan. Madon tanig na pa koy atong kay challenge ni Mama B, man siguro to kamong gay. Challenge, wa man koy shaker. So di ko kahimo adto. Paman ko'y lamat. Paman ko'y shake. Sa gani na oy kanang magkuan og kanang naay mag prutas ba i-shake ba? Uy, ano ba to? Paman diha ang inday. Ayan guys, ito. Hirap pag walang cameraman. Ayan. Kunin ko tong nakasalipod. Okay. Lami iyaksip. Galing kay wala koy. Saan nga na? Shaker. Mag-shake. Kamunggay ban aba. Patong gibuhat ni Mama B. Ay, ala. Ala, sorry po. Hindi ko po sinasadya na maputol siya. Kamunggay challenge, wala akong saba ng blender. Hirap naman, walang blender. So paano ko ito ma-accept? So gulayin na lang. Maggulay kami ng balonggay. Guys, suman ako guha. Okay. Ano siya? Ito, ang punuan. Dako kayo ang punuan kamunggay. Ako lang ng lood dyan, guys. Kayo nga punuan sa malunggay. Thanks. This is the my malunggay, onion strings, ayan guys, oh. Hoy, Coco, don't tapak-tapak na sibuyas. Amo ni siyang juta niya giprinda. Pag graduate sa akong anak sa IT, nag-tour man sila, need man ng 5,000. So giprinda na mo ning basaka. Ani siya.
Alright. Ay lang gikuha ang tubig niya. Pang buay. Ana, ulit na tag kay gabi na. Hoy, na, what are you doing? Oh my. Mira na video ko apil na. Paglakaw na, nabi. Aka para may ko na. Wa ko ini. Tana, uy, wa man na unod. Ang ganas. Ang ganas pa yun na imong gikuha. Hoy, dako. Ansa day? Unuro lagi ng kamutiha. Ansa day? Nay pitsay ba kung imong silihan pwede man tugutan nga na. Day, tam ni day la. Sige na, day. Tam nila man na day. Kanang ahang kuan na garden. Timi. Maduna man na pang sapunay. Karang kon ba kasapit mo ko. Hala day, kasa na agkuan day, ag lasyo day. Ang lasyo. Di man siya, ganahan. Garden ba na na?